to? Agay! Pre, ayaw pangita ang kwarta. Usa na mo duol sa imuha. Hoy dong, pakita pod. Babe? Ay litchi ka ha? Pa? Giilog di mo akong bana? Babe, naraman day ka diha di ay. Oh, usa man. Pagpalit sa itong asin be kay ako itimpla. Grabe naman yung mga babe. Uy, pagkita na humanan yung gisugo. Na po kay sugo. Reklamo ka, upus-pusan ti kaning silhig. Ah, isog pa kayo. Siya pinanugo. Tapulan kay ka ha, taga-sugo, daghan kay kag reklamo. Ay sala ko be? Asa man kita pulan? Ang nanugo ang gisugo. Ay sugi balik ko nimo. Nag-explain ra ko. Tapulan kay kanako. Tapulan, buknoy, daghan na kay kong trabaho na human ha. Bago na ko na maglaba, bago na ko na magpanghinlo, panghugas niya ikaw, unsay mo na human. Sumuka ni mo eh. Oh, ahamang ka. Usa pa gyud di ay. Sugoon baka kunin mo. Unsa may ibayad nimo sa asin na kay kwarta? Ay. Tama din oh. Kwarta be. Oh, ibalik ang sukli ha. Wa ba kay rimit-rimit sa kuha? Grabe naman kay ka. Wa man gani ko kapalit sa kong brief. Lakaw na, tihapit na malata ang manok. Taysa. Usa manok. Ay kung ginala akong dirasa yung giihaw dito. Unsa man mo palag ka? Mas unahon pa na nimo imong manok kaysa sa kuha? Ay na nayate na. Mas may pamawaka kaysa sa akong manok. Ay bullshit ka ha. Lakaw na. Tamo kayo. Naagot kayo. Ako pa'y way rimit-rimit. Yapil pagsubak akong manok. Hindi na jukay ko. Pre, unsa man ka nagyaw-yam ka diha? Tuya na kay ko sa kong asawa pre. Taga-adlaw na ko girimitan. Ako pang manok yang giinitan. Na, mao day nagyaw-yaw ka. Kay wa di kay kwarta. Mao ni nakapaiton pre. Idaog-daogo na ta sa tong asawa. Kunin mo pre, ayaw padala sa imong asawa. Paningkamot og imuha. Eh ano? Naapod kay kwarta. Wa ko'y kwarta pre. Pero na ako'y nakita ang kwarta. Uy! Mura good news na. Asa man na? Kita ka to? Agay! Pre, ayaw pangita ang kwarta. Usa na mo duol sa imuha. Mao ba pre? Mao pre. Time sa. Hindi ako nagpaa. Pre, exotic na nga bakbak. Mao ba pre? Bulaw-bulaw pa oh. Pre, paldo kay nagkwarta pre. Unsay buhaton? Pre, agi-agi lang sa kay tawgo na kana. Maiki kang amigo. Panid ko. Kana pre, 50 ko ha. Wapo nga swimming pool diri ba? Ta, Mia Pao. Hello, baby boy. Unsay trada? You know na, kabalo na ko sa imong bot ipasabot. I know you. Da, maiki ka manghiring no? Dong ali diri, sabak na diri. Na ako'y 150. Hoy! Kani may kwarta. Nya, unsa man? Dali na. Bahala na ni. Baby girl, unsay gusto nimo? Gusto ko kanang sayaw-sayawon ko nimo kanang pinamatsos gid kaayo. I got your point. Kanang gani? Gani? Uliti. Hoy, inaog gamay. Sige may kani? Kani? Perfect. Kwarta. Kwarta. Ako ra. Uy, baby boy, wait lang ha kay tawagan sa ako akong anak. Easy money. Hello nak. Nako diri sa pool. Ani diri kinakoy paila-ila mo akong baby boy. Sige. Ay pagdugay ha. Mao naman siguro ni swimming pool lagi ingon ni Papa. Kana pre, sayo-sayaw eh. Agay! Patay tang tanan. Bahala ka diya pre. Pa! Uy, nak! Kaigat di mo pa, uy! Mao na mong baby boy? Siyempre, sweet kami no. Paila-ila ko na pa, be. Naglagot ko sa kumbana, oy. Kay, ibanon unta na ko diri, dugay pa dyan ni uli. Oh, sure. Diri, dugol diri. Pa, kinsa man gyud na imong uyab? Pero pamilya rin tinguga ba? Actually, nak, si... Uy, baby boy, noon sa bangka. Uy, dong, pakita pod. Babe? Ay, litchi ka ha? Pa? Giilog di mo akong bana? Mga baboy kayo ha? Ate mo na yun!